Kumbaga. Saan na niyo tuyo na ko niyay? Naubos akong pasensya rin bata dyan. Inita mo kayo diri napitaw. Ibalin ako ko. Bangan. Kisamutan na lagi ni kainit. Disclaimer, ang aming mga baril-barilan ay pawang props lamang. Hindi po yan namin pagmamayari at ito'y hiram lamang. Kinita po ni napita, oy. Arte oro ning kabuhi oroy. Sakay sabon na niya. Sakto ninyong gidakop, kurtaan gani? Bahala ka, boss. Ha? Bahala. Basig, ubrera niya? Kani man tudlo, kwartahan ko nun eh. Kurtaan ni? Ambak ng sakyanan ganun na, boss. Gatod makanis ko niya. Yan daddy gani niya. Purlon, sakyan na ganina. Kinita po na ning dapita, oy. Arte po ninyong gidakop, oy. Sa kurtaan ni? Ihan na mo. Angay! Daw sa mga mong Kurtaan ka di? takon sa. Kwarta na inyong tuyo na ko. Kumbaga. Ay laman lang dito so nga karo makita. Tubag lagi, tubag lagi. Saan na niyo tuyo na ko niyay? Naubos akong pasensya rin bata dyan. Inita mo kayo diri napitaw. Ibalin ako ko. Balin! Stilan. Arte po nito ka na. Maramang Ibalin ko. Hindi kayo. ilong niyo, tulogi pa nga ka na ron. Balin to! Dali. Balin ba ito? Ito! Tarugap na. Ari landong. Ante kay kung bataa ka ha? Ari landong asam. Ha? Bangan! Sikot. Kisamutan na lagi ni kainit. Landong ari. Landong na mo. Puti! Asam to yung papa ang driver purlon. Na ako ra rin. Ako ra Anong magbangan? Hoy! Batos! Pero niya! Sa mo taon mo eh? Hugton! Hugta ba? Sukul! Hoy! Dali! Hoy! Ako pusil, ma'am! Ay. Tawanan. Budagan pa dyan! Gay. Budagan! Dala kang bata ka? Agi. Di na lagi ko mudagan oy. Ay, cellphone! Kaya tawagan na ang mahanan eh! Tara boss. Ayman! Tara boss. Number! Kan number papa ni mo? Tubag man! Say number. Number! Wa mo to cellphone akong papa. Ay! Naman po na. Number! Number sa iyong papa! Number wa mo to Pagdalib! cellphone. Wa to cellphone. Ay, ko ganti ka! Kosil... Number na yun! Ang yan ay nyo kong gigairan. Pagdali ba? Number. Pagdali! Sino na yung tuto? Sunod! Irambol. Ramon! Masa patuunin mo na ko! Aman di ay. Number! Tawagan to na mo! Tawagan to na mo kamahan! Buhi ko. Ako na day type. Gunit. Sa pag-type na kung inyo kong gunitan. Diri ron, gunitan mo! Sige mo angay kag turentihan ka na ho. Pagdali dali! Mana ni? Niring! Panawag eh. Lo, bantay din importante na. Karon ka. Hello. Pa! Naanak ko ang imong anak. Pa! Hilom ka ba? Suba pun sa pa sa indo uloy. Tabangi ko pa oy. Hilom lagi. Hilom lagi. Gusto na mo si mamahan. Sabaan na. Wa makibatasan. Di makamhilom. Hello. Kung gusto ba ka mabuhi mong anak, bayri ko sa akong pangayon. Ano? Weh, Tinuod lagi ni. Naanak ko imong anak. Oh, paistorya. Di ko imong anak kol. Pagtarong ba? Pa! Tabangi ko pa. Nakadungog, nakastingog sa imong anak. oh, unya. Kung gusto ba ka makita sa imong anak, buhi o kumpleto ang ipon. Ang dami ko 1 milyon. Nah, bungot squawk nit. 1 million? Lustrid magaling boxer na to oh. Lustrid magaling niya. Pangayiwatan mo 1 million? Patawam ka. Pila 1 million? Nya, Lot mag-brief ng akong papa, pabayron ninyo 1 million. Na! kutaan mo ka ni. Sayop dyan mo Ha? kidnap. Sayop dyan. Tarong mo. Tarong ka ka ni. Tarong mo. Magkamaayra kong pantiyon mo ang gihatod kong porlon. Gusto pa ka makita sa imong anak nga buhi. 1 million akong gusto ha, gipangayo nimo. Nah, niyuha na lang noy. Hindi po na masugo din ang mataas. Sige rin laag, dako ang kao. Uy, ayaw po niya. Pa! Ayaw na ako kinanaapay patyon gani. Sao na lang.
O sige, maamo kay imong gusto. Tawhanay, di mo ta kwarta ning bata. Buhiin ako ninyo ba? Buhi! Mo gyapon di magyapon makakwarta nako. Inyong mutugaan gas. Pobre mo ganin tawana. Di mo ka lokato na, bati kay kagnaw mong biyaan kasi mong ex. Ano ba na ko gusto niyo? Ay, isa tawagan sa nagbalik, be. Akong i-trace niya akong tawagan para makibaw ko kung asa sila dapit. Laptop, dara laptop na ko. Pisa batab. Taysa, kani tawag balik ang Kuyo ba? Tawag balik imong amahan no? Hello? Pa. O hello, ngayon tawag magbalik. Dili ko gustuhan na lagi, ang gusto na ko 1 million. 1 million, ayaw pa na 1 million eh. Kaya wako 1 million dire. 500 kira ni. Ang gusto lagi na ako kanang million. Ha? Mo na gusto na ko. Nah. Half million. Sugot ka. Half million? O sige, deal. Pagkabugo man po ni. May galing, bayar na kang half million sa imong amahan. Kabulok na. Sige, kano sa may nung lukaton? Sige. Padawon ako, mag-ilis ako ha. Padawon ako, karon dayon, padawon ako. A few moments later. Parang maog ni. Sa ako sa tanawang huwis, be. Umaw ba ni? Maog ni, oh. Positive gid ay. Si Bus, oh. Bus! Uy. Ipapam lagi na lagi. Nah, pastila na ko. Aram na po ni batos-batos di ay. Papa na ko na Pa. Nagikidnap ko nila pa. Sama ni kalaki ninyo. Pastilan. Bus! Ay, boss! Ako man anak! Anak! Anak ni kay baw. Pastilan ginong batang ay. Sila ka mo na nako pa. Kabon, ito. Utrok. Kawag. Abirisin ninyo. Ang kabaw na itong batakay mong gibihan. Oh, namatay na si ini to.